good morning. So ako na po guys si Kuya Renz. So banay ko yun kung sa atong button for today's vlog. Nakita guys nagkakapuli ko rin nagkuha og kawayan kay ngano. Ang kawayan guys is daghan siyang magamit, daghan siyang ma-use diri sa bukid like mahimo siyang kuan, bongbong sa balay or basta anything you want. Hoy, tare! So guys, nagkuha ko ang kawayan kay magama ta karon og bag-ong bedroom sa ahang life kay ngano. Lisod na po kayo diri guys kay naman ko nagigdaan sa saog, sa bunbun, sa yuta or ana. Ya kay luoy naman kaayo ko murag naluoy ako sa akong self o naluoy pa akong mga igsuon nga luoy sad kaayo ko mao nang nagama na lang si kuya og akong kuan bedroom nga bag-o mo nang gisu ko niya og pakuha og kawayan. So arang paningkamot na diha guys kay ngano og di ka maningkamot wa kay higdaanan. Hala og katul basta habol. Hoy, tsari, taka-taka lang mga oy bitaw guys, oy. Arang paningkamot jud na guys kay ngano di dudlalim kung wala kay himong kaugalingong higdaanan or kanang imong higdaanan jud ba kay ngano bugnaw jud bug kaayo agyuta guys. Oy, and I've realized that and how many years. Hoy, charis. Pud guys is of course uptik pug ko guys nga mamutunong sa trabaho sa akong mga igsuon kay ngano of course imo yan ang kagalingon imo pud nang naay kwarto man ang maningkamot pud ka dapat lang kay of course ana man jud nato ang life diri sa bukid. Bitaw, charis. Ikapoy nako guys arang paningkamot jud pud nako nahagapon kay ngano kani nga video guys is gahapon na ni sa hapon mo nang of course ana man jud na mag-vlog basta kuan busy ka di jud ka maka-upload dito kay lisod pud diri guys upload kag video kay ni jud ka og piso wifi. So aras ka high tech na sa Pilipinas guys kay piso wifi na kay sa una guys kay magkuan naman ko magdata so karon mag piso wifi na ko. Bitaw ana guys at that time karabing paningkamot pud nako kay of course kay hapon na of course dapat gabiin nakauna na kay pwesto dapat nahum na tanan ang buhat ba na comfortable na kamo na gabi. Unya guys, ana guys, bisan asa ko butag og kamera, lisod puday pod guys kung kay kauban nga maghawid sa kamera mo nang need ko ug pasalamat pug ko kay na ako stand sa ako ang kamera. At that time naglagot ko kay ngano na maglisod ko guys bang unsa man jud uy asa jud ipagi mo na ako giputod na lang ang dabong susunod guys sa dabong kinaapi lang siya putod kay ngano no choice man ko guys kung di putod ang dabong di man na maputod tong guwang mao nang akong gi tagaan og way ang dabong so nang suri jud kaayo kay putod na siya charis tuk anan guys usay magamit sa atuang kawayan pambansang kawayan diri sa Pilipinas mahimo siya pwede siya daghang mahimo oy pwede siya ibongbong pwede siya imong tables anything daghan siya mga gawa basta kugihan na kamo tanom kani nga kawayan guys is mao ni ang tanom sa akong mga mother father sa unang panahon pagyud sa akong mama. So napasalamat kay kita man mi og ngani karon arang singutan na nako pero okay laban gyapon to diring dapita. Unya na pa video ko sa akong self kay nag ana jud ang makugihan of course og naa jud camera uptik jud pug kang magpa-video ana man jud na siya magsilbi kung kuan di ka makvidyohan kung kugihan ka hoy tare. So karon guys pagkahuman kay kuwang pamanday ay jud so naning kamot na pud ko need ba naman dahil tulo ka kawayan so ang ako ganina is duha pa man so need kag usa para ma-success ang imuhang bedroom. So naning kamot na putod guys napabidyo ko ani guys sa ako ang pag-umangkon. So magaling ang pag-umangkon guys is kugihan po niyo mo video. Grabe jud ko gani ang video. Tapos paning kamot na to this vlog pagkagahapos hapon guys kay of course kay dugan jud ko naghandom guys nga makakwarto lagi or magagama og bedroom baka nang higdaanan kay di ba dan lalim lagi sa bukid magpuyo kag wa kay kaugaling yung higdaanan kay aras kabugnaw diri sa Pita. Uy mura kag nas California. Guys, kung ikaw galing ang pagkatao diri nagpuyo sa bukid niya, kung gihan ka magtanom-tanom, nga like nga nilagi, basta daghan kaayo nga mabuhat diri sa Pilipinas. Yes, lahi ra jud sa syudad guys kay ang syudad kay palito naman tanan diri Of course you are free to kuha but siguro gyud nga imo po nang tinanom kay para di pud ka kasuhan. Mo jud nang kinabuhi diri sa bukid. Is a full of kuan idea. Hoy, charis! English sama, charis! Guys, pagkahuman na guys, bahala ng mga sagbot tira. Guys, usapod nga kanang bitaw diri sa bukid guys, kung kanang naay na kay mga mother nga nagpuyo diri sa bukid nya, mga lola o lolo nga nagtanong nga ni. So magpasalamat pug ka guys kay ngano, kung wala ni sila atong lolo ug lola atong mga mother sa una, wala ani nga tanom kay karong panahon na wala na nga nimong tanom. Kay grabe mga bata ron aras ka elaborate na kaayo mga high tech na kaayo sila wala na ipakita mga sinaunang panahon. Unya guys pagkahuman ang videohan ang kuya so siya kabaho guys ang videohan super ting paningkamot pa sa akong kuya of course we are brother each other mo na ning kamot si kuya in town nga makagama siya og bedroom para nako aras ka lab uy sara tares guys pagka morning day guys ani da guys kani morning ni siya guys nga pag video na ako nagama pud siya og kanang kuan nay
banggira kay para pud ma-change makay gabok na kaayo. Unya guys, before mag-end ang ato ang vlog, so ako nagpasalamat sa nagsubaybay og ni ko unfollow sa akong Facebook page. So nag-comment. Salamat kaayo og amping ta kanunay permis sa atong paglaka. Bye bye.